hapit malumos ang usa ka grade 2 student nga lalaki sa Suba Masulog Elementary School sa Lapu-Lapu City human mangaligo sa dagat pagkahuman sa ilang klase. Kung ano atong siren sa report ni Luan May Rondina. Daling gitabang sa mga residente sa Suba Masulog tumoy kining 7 anyos nga grade 2 student. Human gipahibaw sa usa sa mga classmates nga nalumos kini. Nahitabo ang insidente hapon ni adtong Miyerkules. Mikuyog si Mark, di tinuod nga pangan sa duha niya ka mga classmates nga pareho niya og mga edad, kauban ang manghod sa usa sa ilang mga classmates nga mga ligo og dagat. Usa sa ilang mga classmates nagpuyo ra usab duol sa dapit diin sila nangaligo. Dihang nahibaw-an ang gidangatan ni Mark, daling misawm ang amahan sa iyang classmate. Ako to lang gisinggitan permiro nga ay mo kuan kay nagtaob lawom ba. Nga mo to pagkataod nga ligo sila sa upat. Taod ba gyud nisinggit akong bata nga iya ko nung kauban ni ning sawom ba niya una kabalik og wala katunga ba. Mo to ni dagan ko lapadung nila diha. Mo tana ko asa dapit. Nisinggit sa na diha sa dagat. Mo to ako siyang gisawom, pero meron akong sawom, wala ko siya makuha. Wala ko makiti, bagay nilundag naman siya. Pag ikaduhan akong sawom, nasindulan ko sa siyang tiil. Nga mo to, nibalik kong sawom. Nga ako na siyang gikuha, nga ang bata, nga nagkuha na, wala na ipamuot ba. Maayo na lang kay na-revive ra ang 7 anyos nga daling gida sa hospital. Sa pagkaron, ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima. Apan padayon pa kining gipaubos sa dugang eksaminasyon kay matud pa ubay-ubay nga tubig dagat ang nainom sa bata. May ramang kuno ang nasbaga ang tubig lang kuno dagat may daghang nainom ang hugaw nga dagat ba. Wala pa may kuan ang doktor ingon naman nga i-extra pa daw balik. Matod sa inahan sa bata nga hapit malumos, dili makamao mulangoy ang iyang anak o gikatahong gitukmod kini sa usa sa iyang mga classmates. Mahadlok ni siya glawman. Basig naligo ni siya kay wala gid ko sa akto ba. Kay naligo ni siya niya. Dili man ni siya mo ato giglawom, gitukmod lagi kuno siya naman ni siya garas sa iyang likod. Ang classmate kansang amahan, ang miluwas sa biktima wala pa mo eskwela kay na-trauma pa sa insidente. Ang ikatulo niyang classmate ni eskwela na pagbalik karong adlaw. Ug iyang giklaro nga walay nagtukmod sa biktima. Tuod na nagtukmod? Wala. Hindi ko ano siya. Yambak. Gipasabot usab sa class advisor sa maong mga estudyante nga nahumana ang ilang klase ni adtong higayuna. Apan nagkasabot ang tulo nga manglaag ug mga ligo sa dagat. Naglaraw siya nga istoryahon ang mga ginikanan sa tulo ka mga estudyante inigbalik nilang eskwela. Ganina nagstorya mi sa iyang mama, na ako siyang giingnan nga exam na mo ika 1920 man. Kung palitan makagawa siya ana kanang nga mga adlaw. Kung unsay isulti sa doktor nga papahuwayon, pahuway lang sa ang bata kay ato ra na siya special exam. Matod sa inahan sa biktima, mitugan ang iyang anak kun si kinsa ang nagtukmod niya sa dagat. Ingon man siya nga ang iya ra kuno iyang gitugan na mo, gitukmod ra siya. Yang ang bata ba kay maluoy man po kay mura magma-trauma gud pod. Wala na lang pod na kuan. Barangay sa maginikanan nga bantayan gyud dumihimo di gyud palipat kay barato gilipat nga nanghid ko sa mama niya wa sugti pero gilipat ra man. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.